Oh, andito na naman guys. Ano na naman to guys? Parihag yung ganihan guys. Sumura siyag tinai. Nya mumubo ra ba? Mura siyag tinai sa ano. Guys. Yo. Plasing mananap to guys. So ito nga pala starfish. Nakita ko lang sa ano dito banda. Ano ito? Hindi ko to ano eh. Para siyang snake. Snake na parang mayroong pagka-intestine. Tapos naiinat yung ano niya. Wala, ang haba naman eh. Ang haba ng kanyang ano. Grabe. Tara. So ito nga pala yung parang ano so dire Sarap. Parot. Unsay bat? So ano yung bat guys? Ubis ba? Unsay porma ng bat? Bat? Ano ba yung bat? Ito lang yung nakuha ko eh. Ito yung tawag na starfish. Sana all tagalitig. Ganda ng starfish. May mas malaki pa dito. Uy. Kinsay magbuhatan ani? Kinsay tigil mo ani? Asa? Kani. Daan. Tara ta. Aman. Asa na? Kanay. Wow. Sige, lagay natin. Uy, sagbot guys. Bawa nalaga dyan boy. Uy. Kaibot kong sagbot. Patay guys. So naday dire mga volcano guys. Patay. Patay guys. Wala. Butang tani kana nanghina yung ano natin starfish. So dyan ka lang starfish ha. Tutulog ka lang dyan. Sige, bye.